Adlaw na itong tanan, no? Ano ito sa luto-luto na po ning pagkaudtuho, no? Iniudto na to og mga atong giluto mo ning taong, no? Atong mo ning sudan rong panahon na, no? Nilahi na pud ba? Mag-slice tayo na ani tanawa lang ko ninyo kung saan ako ni. Okay, magsunan mao ni atong style na po ni palipat sa baba ba. Okay, na ako ning ginipis, no? Ako nipis o tanawa ninyo kung saan nato ni. Lami ni mga gisunan ko, mao ni natin tumong ani anong ginganan ni. Okay, itlog ihasagol sa harina. Sabog itlog ra gud, igo-igo po sa tawo nga atong estimate lang ba. Okay, so butangan po tubig aron mapansin mo basa, no. Ato nang ilimin ba, kasi limin ikot na to sa atong hinimo nga giputos ba, kasi giputos ang mitsado ba. Mati nalingian diri nga nilapta ato nga stylon ba parang natay asudan ng adlaw. Ay udtuha di ka adlaw. Okay, magkontak panakot, no. Ani ang mag-slice po ta og gitawag og sayangan ani kani okra nga gisunan ko. Gulay atong sa gulan ang mitsado og gulay kay aron pud maganatay bitamina sa atong panglawas nga makuha ba gisunan, di ba? Di puro kwan kani mitsado di man to pani laman ni pinalit di ato ning ituon ang sayang binili luto, no, ma-expire niya ni. Okay, ang tuna kay mura mong gunag na ay warning ana nga makadaot lawas, no, kay ay mercury na pero okay lang kasar na bitaw tangan tagulay aron mga lami-lami siya o ikaduha po lisir nga kadaot atong ang lawas, no. Okay, mga na siya atong paubuhon na to na may gulay delikado kayo. Okay na nauga na atong haunon mga igsunan ko mo na siya atong stylo na to ni nga malipat atong baba abi sa atong baba o katawag og kuan kanang gitawag og crispy chicken ba kanang Jollibee. Kaya ato man coated naman siya paguma, no. Ato nang i-posto no ganang ang mura ba nang ilumpia na to ning taong ani o kana pong kuan kanang harina ana mo po natin iputos ba parang murag Jollibee ang atong taong nga gihimo og gibutangan og mitsado magisunan ko. Nagalahimo naman ko ni sa una gitinapal no ako pero kani mitsado na po niron kana may mitsado dire. Kilami man ako nang gi-review ba kay mo na hinumdum po ko na may mitsado ato nang may puitaong ato nang iputos ikoted ay ikot nang nato ni ito siling mong wrapper na nato ni taong ani nya dahil tunlob sa kuan kanang gitawag og harina ng itlog di daog na timplahan ng harina ng itlog tangag asin gamay kani po dai gisahon po nato ning mitsado ug tanga po panakot aho sa Bombay ay daog nang magsunan lami nang atong paniudtoron magigsunan ko, di ba? Makala tabang po ni panglawas, no, kay na may taong og ikaduha po na apoy okra di tanto makadaot sa panglawas niyo bisag na mitsado, no, kay kani mitsado di mo ko mobili ba ni mga pagkauna, no, instant man ni bag-o naman ni mga pagkaon, no, di man ni sa una nga gulay ra atong isda atong pagkaon sa mga sa unang kapanahunan. Ako gini karon mao naman nilang gusto di ato na po ning sakya, no, ato ning sagulan og kita mo kan og sila ni lunduno naman nila og kita butangan to yan ani aron katabang po sa tong panglawas ba nga natay may makuha kung ano aban ito og bitamina nutritious ba di kay delicious lang ang nutrients wa gyud kinahanglan po na nagyoy natay makuha nga kuan nga tawag vitamin sa lawas nga gikan sa gulay, no, kay importante gyud na karon panahon na ning kauso na kaning diabetic ron ganun bata pa lang gyud tang gulay-gulay unta yung mga bata po Jollibee po hilig, no, ano kita niyo mo na siya kuan ato lang i-pot aring kuan atong hinimo nga harina dayon butang les mantika ato pong gamit ng mantika kana pong kuan ito og vegetable oil ba malisir po di po niyo makadaot kaayo ato nang gibutan sa mantika, no, nga na siya itong log na kuan i-soak na siya soak ba na sa English sabi siya itong log dahil nabutang sa mantika o kinamot ko pero initon na, no, hindi man ako kaso na kay ang unang galing bakterya gamay makapatay po sa topic initang mantika. Okay na to may kagaw na mabuhi itong log sa mantika
Bukas uga ng luto na imong kumot-kumot na lain ang istorya hugaw na balagayo. Okay na na mga na dyan atong tilawan ang dagtaod ang sa kalami ng atong hinimo. Okay mo siya na saka sigarbol nga ako ni tag-ingon niya ni uban sa kalami ang maong resulta ining maong sudana. Okay mo siya na katilaw na ko ni tinapa lang to kanang mechado kunirong mao na sa tinapa mechado nakatilaw ko sa ngagi lami man so kami karon lami kumi kay maora man sila ang mechado mo pinapa parintir man silang duha. Okay mo siya mga ni ano na tanawon mura po ganang manok no di himong kwan di butang crispy fry arina ring ato ali na crispy fry paling butang lamian yun pero lisod na kayo kay delikado na sa lawas na no mo na akong dili gusto ang anak ng mga crispy fry harina lang kay murag natural pa di pa kayo kwan ba diyan mo pa mga preservative additives ba